17 ka mga establishmento lakip usa ka balay ang naugdaw atol sa sunog sa Sindangan, Zamboanga del Norte. Dugang detalye sa report ni Chris Sadapitan. Dakong kalayo ug bagang aso mao kini ang mibulabog sa poblasyon sa Sindangan, Zamboanga del Norte Sabado sa hapon. Gilamoy sa maong sunog ang 17 ka mga tindahan sa pagkaon. Sinina lakip mga bugasan nga nahimutang duol sa merkado. Nasunog sab ang duha ka andana nga balay. Usa ang pulis nga si Police Corporal Kevin Albao ang mitabang sa pag-apula sa kalayo. Wala siya magdahom nga naapil sab di ay ang tindahan sa iyang pamilya. So, nakita na ko po nga isa sa among tindahan nga basig maapil sa sunog kay linya man siya ma'am. So nangita kong pamaagi nga makuha na mo ang sulod sa tindahan ma'am nga nay mga sulod dito mga bugas, tahok. Wala ko nagdahom nga ma'am nga pag-responde nga isa sa mga tindahan nga masunog gyud ay ma'am. Miabot sa third alarm ang maong sunog nga daling girespondihan sa Bureau of Fire Sindangan. Sa karon nagpadayon pa ang investigasyon sa hinungdan sa maong sunog. Danyo sa sunog anaa sa kapin 6 million pesos. Hinuon walay kinabuhi ang nakalas. Initial investigation disclosed nga ang nagsugod ang sunog sa two-story nga structure sa second floor sa taas. Witnesses disclosed nga kaning balay daw made of light materials kanang residential gihimong boarding house ang sa ilalong wala gi-declare. Ipang interview pa namo ang mga witnesses. Kauban si Alta Rosales sa kamera. Ako si Chris Sadapitan para sa One Mindanao.